Gibida ang nagkalain-laing produkto sa Pilipinas sa gipahigayon nga Sandugo Trade Expo sa Tagbilaran City, Bohol. Adunay 190 exhibitors gikan sa 11 ka mga region sa nasod diin gipakita ang mga produkto sa atong mga katagilungsod. Daghan ang pwedeng kapilian kung gusto kang mupalit og mga decorations, wood carvings, housewares ug furnitures alang sa inyong mga panimay, sa hotel o kaha sa resort. O kung gikapoy na mog pamalit o pag window shopping, aduna nay gipanggutom kaha, aduna say mga pagkaon nga pwedeng mapalit. Samtang naka-display usab ang mga fashion accessories, ilabi na ang mga perlas nga gikan pa sa Palawan. Perfect match kining mga baga sa inyong mga mapalit. Aduna say mga organic nga sabon, virgin coconut oil, toothpaste ug uban pang mga beauty products. Apan daghan ang naintriga sa sikihor gumikan sa ilang gibaligya nga gayuma o lumay ug pangontra kuno sa barang. Niadtong miaging tuig, miabot og 32 milyones pesos ang kita sa Trade Expo ug ilang tumong nga palabuan pa ang ilang kita ning tuiga. Ang ingon niining Trade Expo makatabang sa ekonomiya ug makapalambo sa mga produkto sa mga small and medium entrepreneurs. Hangtod pa sa Domingo ang Sandugo Trade Expo didto sa Bohol.